Ana naman yung motora, oy. Ganahan na po kung magka-reader FI. Pero problema lagi og kwarta, pangpalit kung asa. Ya, pasiriti ko be. Kasi pasirit. Siriti ko ihi ba? Kinsa mo taon kang bataa ka, oy. Sige na ya, pasiriti ko si mag-ihi ba? Dili ko, oy. Sige na ya, pasiriti na kuya. Buang naman tingali ning bataa, dili ko, oy. Sige na ya, pasiriti kuya. Para mawala na na akong sumpa ya. Duwata ba ya kuya? Diwata? Kabato ni magbarog bataa ka. Bitaw ya, diwata bitaw kuya. Pasiriti na kuya. Kung unsay gusto nimo, kaya ginako nang ihatag nimo kay gamhanan baya ko. Kabuang diwata. 2025 na napan japoy diwata. Di ko mo to, oy. Bitaw ya, di lang din ko kapagawa sa kong gahom kay gisumpa man kuya. Pero promise ya, kung unsay gusto nimo, ako ginang ihatag nimo. Unya kay gusto man ko og motor, kaya rin mo nang ihatag sa kuha. Kaya, basta pasiriti lang kuya. Unya day, asa man ti ka pasiritan day? Dali lang sa naong ya. Ah. Sige na. Di ba ya, pasiriti pa kuya. Day, ayaw lag panawi aning kuha day ha nga. Gamay day ha. Okay ra na ya. Bahala gamay, basta kilo, pasiriti pa kuya. Sige day. Hala kayata. Pinudang diwata. Salamat sa mga pagtabang ni Guha. Kay kung wa ko ni mo pasiriti, gusto ko mo gwapa mo sexy. Gupaha oy. Karon, unsa may gusto nimong pangayoon? Kanang gusto ko og motor. Kanang Raider if I. Okay, piyo nga imong mata. Okay. Tapos, ambi imong kamot. Dayon, buka imong mata. Asa mo nang Bumagtang mo ng diwata. Agay! Kwarta. 1, 2, 3, 4, 5. Lah, dili mo ni kaigo pang palitog reader. Pang down naman eh. Agay! Saan naman taon diwata ha?